buntag na po guys, niya na po taan ato ang trabaho. Ang schedule yun na trabaho guys, buntag. O sa udto na lain na po nga trabaho. Ang ngayon ako ang oras guys kay matag adlaw ni adyo ko aning makatrabaho jud ko bala gamay sa pukot. Kay sa tantong trabaho hinay-hinay guys. Mahuman ra ning maong pukot. Pang extra income ni guys, kay ipataan naman ni dito sa lawod. Pwede naman ni siya biyaan. Pwede na po ka mo uli o balay, lain na po nga trabaho. Kini yung trabaho guys, kung doon na dyan kay batang gamay, di ko dyan ni masilbi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaya doon na may bata nga magsirok-sirok. Pero kung wala bata guys nga magsirok-sirok sa manaho, okay ra. Dili matugaw ato ang trabaho. Kay og naay bata magdagan-dagan, musabod, magubot. Hasul na. Pag human aning bato guys, ari na punta sa pataw. Yan ani gihapon sistema nga atong buhaton. Kaya ang daan ra may ato ang gi agdaan ra man nato ato ang gi kuan ani kanang gi gama wa man ta nga nagbag-o tanan kanira mang daan mo giilisan og body. A few moments later. Human ako naniod to ani guys. Giundang sa trabaho ang pukot. Ang palangre na po akong gatiman guys. Kaya aron kalad lagi niya ng gabi una. Kaya aron dayo makita tagkwata pagkabuntag. Mo ni nga ang palangre na po ako ang giatiman. Pailin-ilin lang ni guys. A few moments later. Pagkahapon ani guys, igod ko na human og kanang husay o sa amo ang panagat nga palangre. Nahinumdum day ko guys, naman day ko pirmahanan nga mga papirman sa mga tao guys, mo nang ahon na lang po ning gilakaw. Nagpapirma ko ani sa among gimitingan gahapon guys nga mga porma nga daghan kaadyo. Mo ni nga ako lang pong gidaginot ang mga oras guys, mo na nga nidelikit na pud ko og lakaw kay may oras pa man. Mo nang nidali dayon ko lakaw guys. Bahin-bahin jud og trabaho guys. Oras ra jud gibantayan na ho ani. Kay kung di jud ka mamanid sa oras, maabsan jud ka sa panahon. Mo nang lugar pa man di ako sa ning gilakaw nga akong mga problema guys aron mo anam po ni og kahuman. Bibinta guys kaya nakagawas na ako dapit sa may dagat guys. Nakalantaw-lantaw na ako dito sa may dagat, murag frisko na kayo og hangin. Timing pod guys, kaya maapoy pag-abot sa ako ang amiga nga maapoy akong isunod nga papirmahon. Kay siko pa ngayon ani guys, wa may nitubag.
Pero pagtan-aw pa nako sa pathway guys, nagsingabot na day sila kay gikan sa eskwelahan. Mao ni nga ako na lang gihuwat ang inahan og anak ani guys kay importante man akong tuyo nila. Mao ni nga magpapirma jud ko ani guys. Mao nang nanood kami guys sa ilahang panimalay og dito siya nagperma sa akong tuyo guys. At taon na jud akong lakaw ani guys, nagabihan na gud ko. Unsa ang mga gusto man jud nako humanon ning akong trabaho bisag gabiin na. Kasabaan ako ni Mr. Ani. Pero sige laman kay nahuman-human na jud guys, murag duha na lang ka tawo ang kuwang ani. Ngit-ngit niya dito sa sulod guys, pero kung gawas ka sa may highway, hayag pa. Daguhang pang napedahang suga. Sa gikayon ko na guys, ngit-ngit na. Daghan nang nanihapon sa gawas guys, sa mga kananan. Ato na makita ang uban ani guys nga nanihapon na sa may karinderya. Yung patay jud ko ani kay gabi na kisa kay digamo tong amo ron. Kasab-an na jud ko ni Mr. Sa katapusan guys, nagpasalamat jud ko kay nahuman nag ako ang problema sa papapirmas mga tao guys. Og dinhi guys nakita nako sa highway ang ako mga apo na di magpakita sa camera Bujagon pa na mga apo guys, di jud magpakita og camera. Og ako maingon guys, daghan kayong salamat sa inyong pagsilop sa akong mga videos og bye-bye.